Anti-Bac Detergent. Limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac at tunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa biste sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Socrates Flores ni, isa ng PWD ko, ang kinabuhi, fulfilling lang gyapon. Kaya trabaho gyapon ko, isip ko sa realtor. Hugi, pasensya, o healthy lifestyle ang yun. Gainom po ko og MX3, low sodium, cholesterol, o fat free. Para na po, ang MX3, murag diamante ba? Dilihon sa akong kinabuhi. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mag-champion, super power na. Oras na! Tanggal pa, Max Mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Super Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Ang unique toothpaste doon ay maximum fluoride protection kontra sa cavities. Maximum, maximum, maximum fluoride protection. Unique toothpaste. Protektado ang ngiti. Unique toothpaste. Laban sa tooth cavities. Unique toothpaste. Alaga teeth ng family. Unique toothpaste. Unique toothpaste. Maximum, maximum, maximum fluoride protection. Unique toothpaste, maximum fluoride protection with regular use. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Para salvarnos, tu corazón verá. Ave María, Ave María, Ave María, Okay, ani na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon Silver Dunduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon, no? Ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Dax Ilumba. O sa gihapon atong pasiunang patimbayan, no, sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa tibuok gyud staff ni ini nga istasyon nga puro mga kasamang radyoman nato, mga amigong kasamang radyoman. O atong pagyukbo, no, sa atong halangdong obispo, ang amahan sa atong diocese, no, Diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Caermari, DD, no? Doctor of Divinity. Okay. Atong pagyukbo kaniya o ubana sa iyang mga kauban, no, sa pagpangamahan, ami alayon pagtabang kaniya ang mga kaparian atong pagyukbo kanilang tanan, no, sama pananglit sa ato yung Bible Director nga si Reverend Father Ramil Corom, ang atong diocesan gyud, no, spiritual director. Okay.
Reverend Father Ramil Curong ug ang atong Cathedral Spiritual Director no sa CFD, si Reverend Father Ruin Salvo, ang atong kanang kuan yun, kanang higala sa Facebook no nga pari no, si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. nga na po YouTube no, si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. nakakita ko sa iyang YouTube no, o very kuan no, kanang daghan kay mga pagtulunan nga makita na to, madungog sa iyang YouTube no, o kanang napod gani siya kanang mga pagpaabot nga mensahe no sa ato kung mga gipost diya sa Facebook. O nindot kayo nga aduna gyoy kana bang makita nato nga pag tinabangay no diha sa pagsabuag no sa mga kamatuoran nga gitudlo sa simbahan nga gikan yun sa pari mismo o kita pod mga laiko mo mutabang no, atong gamiton ang social media sa paghimaya no sa Dios. Inay gamiton nato ang social media sa paghimaya sa amahan pod sa kangitngit no, o no maayong adlaw sa Ginoo o sugod na po natong kuan kining pag-obserbar o mahal nga adlaw. Okay, duol na no, pila na lang no kaadlaw, Miyerkules Santo na po. So hinaot nga kining atong pagsaulog na usab sa Semana Santa o nga ang mensahe no sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo mapahinumduman ta ug unta anam pagyud ka dugang no ang atong kaasgot diha sa pagpanimuyo uban ang atong pagtuong Kristohanon. O no naaba ko yung nalimtan no sa pagtimbaya no, dili man ako guni isulat ning akong kuan, di na ako ma-memorize ya, maglain-lain po niya akong introduction. Okay, so pasensya dunay mga malimtan ako sa introduction no, niya ning atong tulumanon na wala pa nato gihuman ang topic na to mahitungod sa protocol sa panaghiusa. Ang protocol sa panaghiusa. Ato ni siyang ipadayon karon. Atong sugdan karon ining laing segment na to. By the way, ako pong i-acknowledge ditong gitag ni Brother Nicolay, ang atong past president no sa CFD. No? Nasayod kung nagtan-aw to siya sa live stream or naminawa, no? Brother Nicolay, maayong buntag di animo. Salamat sa imong pagtag aning ato pong live streaming. Okay. Atong i-congratulate po dito, no? Katong mga bag-ong mga opisyales, di lang nako mahingan lang kawa po ko listahan dire, no? I-congratulate na to mga bagong opisyales sa atong CFD, no? Sa Cathedral Chapter. Okay. O magay ko ka tambong atong eleksyon. Okay. Di ko kaabot, no? Kagi po sa kinibang magdungan-dungan nga mga schedule nato. Okay. Now, padayon ta sa atong tema mahitungod sa protocol sa panaghiusa. Diri taron mo sugod sa katong pangutana nga atong gihisgutan sa miagi nga wala pa nato ma-expound og ayo. Ang pangutana nga unsa man kunoy bersikulo sa Biblia nga mabasa nga kanang katungdanan o office no, sa in English office katungdanan, kanang katungdanan sa pagkatinugyanan sa Yahweh sa gingherian sa langit, diba? Ito naman yung ibalik-balik
kanang katungdanan sa pagkatinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Sa atong pagtuong Katoliko, ang gitagaan ni ana, ang gipili ni ana sa Dios, ang gipili ni Kristo nga tugyanan ni anang katungdanana, no, sa mga apostoles, si Pedro, no, si Pedro mo'y gitugyanan niya sa mga yawi sa gingharian sa langit. Inoon, kung maghisgot tag yawi, kanang application, kanang simbolo nga Yahweh o Yahweh, dili po noon kay usara ang gigamitan ana nga simbolo. No, nagali po'y pagsimbolo ana sa kanang bang gi-authorize ka sa pagbungat o mga pagtulunan, no, sa Dios. Yahweh gihapon ang simbolo ana. Yahweh gihapon. Unya, ang atong gihingusgan ron sa pagpasabot ninyo, na kanang Yahweh sa gingharian sa Dios, kung tanaw na to ang tradisyon sa karaan pagyong gingharian sa Dios, nga gidumala og mga tao, mao ra man pud gihapon ron, no? Gidumala gihapon mga tao, no? Katong gingharian sa daan, katong gingharian ni David nga pipila pod ka mga tao pod ang nakahupot anang kanang trono sa pagkahari. Dayon ang hari atong timan-an, atong balikon gamay, no? Nga kanang hari naagyo na siya sinaligan kanang tugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Oh. Kunya sa pagtuog ng Katoliko, ang gitugyanan ana ni Kristo, no, diri sa New Covenant Kingdom, sa tanang mga apostoles, si Jesus Christ. Oh, si Jesus? No, I'm sorry. Ang gitugyanan ni Jesus Christ niya ng mga yawi sa gingharian sa tanang mga apostoles, no, correction, no, ang gitugyanan ni Jesus Christ mao si San Pedro. Di ba si San Pedro? Sa tanang mga apostoles. Unsa ganitong sitas, Mateo 16:13 hangtod sa 20, no? Unya unsa man gyud dako kaayo nga kalambigitan ana, no? Ako na ning siyang gipahimug-atan ako ni, no? No. Kay ang pangutana nagtumbok man nga asa mabasa nga kanang katungdanan ni Pedro nga gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. Gitawag yun og amahan o father. Oh. Kay kung ma-establish na to na, mapabarog na to na nga kamatuuran, ginamit ang Biblia na kadtong mga nagtuo sa Biblia, no, dili gyud nila o dili gyud ninyo masupak nga biblical gyud ang pagtawag sa katungdanan ni Pedro og Papa. No? Ang sitas nga explicit o litra por litra yung mabasa, no? Mayon gitag explicit, litra por litra gyud. Litra por litra yung mabasa nga kanang katungdanan sa tinugyanan sa mga yawi sa gingharian, katungdanan na sa pagka-prime minister o pagka-pangulo. Pwede po na natong tawgon og representative sa Dios. Kay kato si Pedro sa ato nang gibalik-balik, dili man noon mabasa litra por litra nga giingnan siya ni Kristo nga, Pedro, ikaw maoy representative nako. No? Wala tay mabasa nga litra por litra ana. No. Pero sa iyang mga gipanulti ngadto ni Pedro nga atong mabasa diri sa Biblia, klaro kaayo nga si Pedro gihimog yung representative ni Jesus Christ. Nga naman, no? Akong ihatag ninyo ang teksto nga, ang teksto nga mabasa gyud ang tinugyanan sa Yahweh, tawgon og Papa o Amahan, Isaias, no? Isaias kapitulo 22, tudling 21 o 22. No, ang istorya na kadto ng panahon na niadtong ang Prime Minister o tinugyanan sa Yahweh mao si Shebna, Prime Minister Shebna. Kung wa ko masayop yun, wa ko malimot sa paghinumdom, panahon na ni King Hezekiah, nga si King Hezekiah ang iyang Prime Minister si Shebna. Oh, dayon ang nahitabo lang ni adtong pagka Prime Minister ni Shebna, wicked siya.
dili siya maayo nga pagka-leader. Dili siya maayo nga pagkasinaligan sa hari. Oh, dili maayo ang iyang mga example nga gibuhat. O mao po ni ang gigamit nato, gibalik-balik na natong paghatag ninyo og example o biblical basis nga nahitabo gyud na, no? Nga kung atong sawayon ang mga santo papa ron, no, naay mga history man gud nga naay mga santo papa nga dili maayo og dungog. Nga kanang gitawag og mga bad popes, di ba? So kung mao na ang atong gamiton nga barometro nga dili gyud ni tinuod nga gingharian, dili gyud ni tinuod ng Iglesia Katolika kay naa may mabasa sa history nga naay mga bad popes. Oh. Na dili na mahimo natong basihanan. Sa rason kay kung moingon mo nga gamiton ninyong basihanan na nga tungod sa mga bad popes ma-invalidate ang katinuod sa simbahang Katoliko, gingharian nga Katoliko, no? Kung moingon mo nga dili tinuod na nga gingharian o simbahan ng Katoliko kay naay mga bad popes in history. Oh. Dili mo makaingon ana kay hingnon po dayon nato nga kadtong gingharian sa Dios sa daang kasabutan sama panahon nila ni King David, ni King Hezekiah or katong dunay prime minister nga si Shebna nga usa ka daotan. Ingnon ang puday nato nga dili to tinuod tong ilang kingdom. Kuanto kanang piki ito kay naay nahimong leader sama ni Prime Minister Shebna usa ka leader nga dili maayo. Dautan nga pagkatao. Di ka kaingon ana. Tinuod genuine, no? Dili piki ang maong gingharian, no? Lamang ang nakahupot lang sa katungdanan sa pagka-prime minister niya atong higayon na maulay dili maayo. Di ba? Pero dili ta kaingon nga fake o piki ang katungdanan sa naghupot. Kay sa gibalik-balik nga natong example, parehas na sa katungdanan sa mayor o gobernador, kung makasaway man ta sa ilang binuhatan, sa ilang example nga gipakita, now, ang ilarang example o binuhatan mahimong masaway o makaingon tag dili maayo, pero ang ilang katungdanan dili gyud ta kaingon nga piki o kanang invalid. Invalid, no? Valid o tinuod ang ilang katungdanan, pero ang questionable lang ang naglingkod sa maong katungdanan. So parehas na yun na, no? Sa katong si Shebna, no, diya sa Isaias 22, 21 hangtod 22, niya nang higayuna hinoon giilisdan siya. No? Niadtong higayuna tungod sa dili maayo nga pagka-leader niya, giilisdan siya. Nagiingnan siya, Shebna, kuhaon go gikan kanimo ang Yahweh. Ang Yahweh. O itugya na kining Yahweh ni Eliakim. Si Eliakim na po'y maghupot ni ining Yahweh. Ni Yahweh, no? Authority sa pagka-prime minister. O siya na po'y hinganlan og amahan sa ubang hubad pangulo. O timan-an nga kanang amahan o pader sa kinat sila ana papa. So dili mo makaingon nga dili biblical ng titulo sa Santo Papa, no? Biblical kayo ang titulo sa Santo Papa nganong hinganlan nato ang leader o papa o father. Unya pasiunhan gyud nato holy father. Kaya nga naman kana nga katungdanan dili man na gama sa yawa. Dili po na gama og tao ra nga ordinaryo. Kana nga katungdanan ang gagamaan na, ang gamugna ana ang Dios mismo. Ang Dios mismo. Kay kinsa man tong niingon ni Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Nya kahibalo naman ta ang background ana, kanang tugyanan ngay kag mga yawi sa gingharian sa langit, ang buti pasabot ana gihimo kang leader. Gihimo kang right hand sa hari. Nga, kung wala diha ang hari, ikaw mo'y mo represent. Ako naman yung na-explain, di ba? Sa Miyagi.
Sa tanang mga apostoles, si Pedro manggod may gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit. No? Nga ang iyang idili o itugot diri sa yuta, gapuson o loagan diri sa yuta, gapuson o loagan o idili o itugot usab dito sa langit. Nga sa ako nang giingon, gahom na sa Dios, authority na sa Dios, pero iyang gipiyal, iyang gipakubtan, no? Gipakubtan niya og tao. Siyempre, nganong ipakubtan man gyud sa Dios ng iyang authority diri sa yuta. Siyempre, diri sa yuta na man gud po'y magmando, na may mangulo gyud. Ang Dios, bisan pangulo na siya, tuwa man siya sa langit. Oh. Sa kaayo sa Dios, nga kita diri sa yuta, dili siya buot nga mawad ang tag-leader nga makita. Nagpabilin ang pagkalabaw sa Dios dito sa langit, pero mupili po siya leader diri sa yuta, no? Tanawa ra gud bisan sa Old Testament si Moses, no? Daghang mga gipamili niyang nahimong leader sa katawhang Israel, silang Moses, silang Joshua, sa pagkadaghan sa katong kingdom po si David. Oh, naadjay makita nga mangulo. Oh. Si Kristo pa di kahibalo nga katong taliabot na siya mo kayab nga to sa langit katong sa Juan 21:15-17. Dito na to mabasa nga klaro nga gipasabot jud ni Jesus Christ nga si Pedro mao'y gibinlan ni anang authority sa pagka prime minister, pagka representative niya, no, ni Jesus Christ, no. Kay sa tanang mga apostoles, si Pedro may giingnan, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Take note, akong mga karnero ni Kristo ang atimanon ni Pedro. Sa ato pa, ang jurisdiction gud ni Jesus Christ dili kay diocesan lang o kanang geographical. No? Sa ako nang gibalik-balik, no, pahimugat, ang atong obispo si Most Reverend Severo Caermari, ang iyang atimanon ang Diocese of Dipolog lang. Di ba? Oh. Kuan lang kanang divisional or si tawag geographical or part lang. Part lang diri sa kalibutan. Kay ang Diocese of Dipolog naman mo iyang atimanon nga diin siya mo ay mo atiman. Then kana pong leader po sa pamilya, small organization, pananglita. Ako'y leader na gamay raman akong manduan nga ako ra mo pong pamilya. Oh, kanang atong obispo medyo dako-dako no kay diocese god. Oh. Then ang pare po sa iyang parokya medyo gamay-gamay po ikumpara sa kanang obispo kay ang obispo daghan man ang parokya, di ba? Nya ang usapod ka parokya gamay-gamay na siya. Oh. Kaya mga parokya kung ipuno na sa usa ka diocese, mao man ang gipangamahan sa obispo, di ba? Oh, pero ang gipangamahan o atimanon ni Pedro sumala sa giingon ni Kristo niya, mga karnero ni Kristo. Sa ato pa, universal kay ang pagkapangulo, ang pagka-shepherd ni Kristo, universal man. Di ba? So sa tanang mga apostoles, kinsa may iyang gitahasan ana? Si Pedro. Kunya, klaro pag yung kayo nga, ako, dili gyud bisag 90, di gyud ko makaingog 90% nga makaingong ko target kaayo ang interpretation nga Katoliko. Nga tumpak yung gayong, di yung ta makaingon nga masayop yun ang Katoliko ana. Pag ingon sa Katoliko nga, klaro kaayo nga gipasabot ni Kristo nga si Pedro mao'y iyang gihimong representative. Balikon kus bag-ingon, kay tingali mo ingon mo sa debate, pero magdebate ta veritas, pangutanon yung ka na ko. Asa mabasa diha, ng teksto nga, giingnan si Pedro ni Kristo nga, himuon ko ikaw representative Pedro. Kuha na siya. Kung ingunan na ang inyong argumento, matawag na to na siya sa argumentation of policy of kanang strawman policy. Kay implying man sa pangutana nga ang Katoliko gatudlo nga mabasa nga nag-ingon si Kristo nga representative si Pedro. Nga wala na ba gyud magtudlo ang Katoliko ana, di ba? Oh. No, kasa argumentation, kung magtudlo gani kag pagtulunan nga moingon ka mo ni pagtulunan sa imong kontra, bisag wala, mo ni gitawag og policy
straw man policy. Nga naman. Kay, kung pananglit, magdebate taron, moingon ka nga, asa mabasa veritas nga si Kristo nag-ingon ni Pedro nga, representative ka na ako, Pedro. Na wala man magtudlo ang Katoliko, ana. Wala magtudlo ang Katoliko nga litra por litrang mabasa nga nag-ingon si Kristo ngadto ni Pedro nga, Pedro, representative ka na ako. No? Wala magtudlo ang Katoliko pud ana nga gilitok ng Kristo litra por litra. Unsa may gitudlo sa Katoliko? Gipasabot implied. No? Ang gitudlo sa Katoliko, gipasabot o implied sa gisulti ni Kristo nga representative si Pedro. Nga naman, kay ang tahas nga gisangon yang Pedro, ang iyamang tahas sa pagka chief o one shepherd. Di ba nasa Juan 10:16? Kinsa man ang one chief shepherd nga gisigutan niya si Jesus Christ. Nga muatiman sa tanang mga karnero, but pasabot tanang katawhan sa Dios, tanang katawhan ni Kristo. Oh, yeah, sa tanang mga apostoles, nganong si Pedro maiyang giingnan nana. Oh, balikon kus pag-ingon, ang atong mga obispo kardinal, jurisdictional lang ang ilang dumalahon. Kung obispo ka sa Dipolog, obispo ka sa Pagadian o asa nga lugar, limited ang imong atimanon. Pero ang atimanon ni Pedro, tanang katawhan ni Kristo. Kaya man mingon si Kristo nga, ang bahin lang Pedro sa akong katawhan mo imong atimanon. Oh. Ang giingon niya ni Pedro, atiman na Pedro ang akong mga karnero. Kung may galit akong mga karnero sa ato patanan. Kay ang mga karnero ni Kristo tanan man, pang-universal man. Sumauna nga, sakto gyud ang interpretation nga Katoliko nga ang katungdanan ni Pedro, katungdanan na sa pagka-universal pastor. Nga gitawag po nato Pope, no? Ang word nga Pope, ang but pasabot anak, Father gihapon. Gilahi lang nato ang termino to sa pag-pinpoint, sa pagpasabot nga, kung moingon galit tag Pope, ang Bishop of Rome na nga Papa. Kaya kung moingon lang tag Papa, dagan mang Papa. Ako Papa po. Di ba? Father, mga pari po tanan, puros mo na Papa. Oh. Pero kung moingon tag Pope, nawa na ilaing Papa nga gipasabot diha, ang Bishop of Rome na, ang successor ni St. Peter. No? Naagali uban mo tuo mo, di na sila musupak nga sa tanang mga apostoles, si Pedro mo ay chief yun. No? Si Pedro mo ay chief, pero ila lang supakan nga naa kuno'y successor ang katungdanan ni Pedro, na mao ng mga Bishop of Rome. Na kana ato nang hisgutan sunod Domingo pohon o ang tudling sa Biblia, no? Nga litra por litra gyud nga kanang sugoon ni Kristo nga mualagad sa tanan, chief yun, leader yun ang tawag ana. Ug mao man na ang katungdanan ni Pedro. Oh. Nya atong ipadayag diri ngano nga naagay mupuli kung mabakanti ang katungdanan. Naatay bersikulo na makita sa Biblia. So wa naman tay igong panahon. So atangi ang pagpadayon nato ani maraton ni atong pagpadayon ani, no? Di nato ni dalion ug uman, no? Para mo taput ug ayos sa atong unahon na ang protocol sa panagiusa. Para mausa na gyud tagbalik. Kay nagkabahin-bahin man ta mga Kristiyano sunod. Di ba? Okay. So, hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras o gistasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Sa dinami-dami ng aking nasubukan, akala ko malinis na may sepulok pa pala. Akala ko malinis, amoy lang sapa. May bago akong kasama, may bisa at magaling pa. Bagong Dragon Power Bula!
sa Cebu, Lokwale.